John chapter 9 verse 1, Bisaya. Ug samtang si Jesus miagi, siya nakakita og usa ka tawo nga buta sukad sa iyang pagkahimugso. Ug ang iyang mga tinun-an nangutana kaniya nga nagiingon, magtutudlo, kinsa bang nakasala? Kining tawhana or ang iyang mga ginikanan? Nga siya gianak man nga buta. Si Jesus mitubag, dili kining tawhana ang nakasala, ni ang iyang mga ginikanan. Apan aron ang mga buhat sa Dios mahimong mapadayag diha kaniya. Ako kinahanglan nga magbuhat sa mga buluhaton niya nga mipadala kanako samtang kini adlaw pa. Ang kagabhion nagaabot sa diha nga walay tawo nga makabuhat. Samtang aniya ako sa kalibutan, ako mao ang kahayag sa kalibutan. Sa diha nga siya nakapamulong na sa ingon, siya miluwa sa yuta og mihimo og lapok ginamit ang laway. Ug siya midihog sa mga mata sa tao nga buta pinaagi sa lapok. Og miingon ngadto kaniya, adto panghilamos dito sa limaw sa Siloam nga sa paghubad pinadala. Ang pulong Siloam sa ilang lengguwahe nagpasabot pinadala kana nga gipadala. I don't know why it was called that, but that was the name of the pond sa limaw. Busa siya miadto sa iyang padulngan og nanghilamos og mibalik nga nakakita. So my message this morning is only in the pool of Siloam. Diha sa limaw sa Siloam lamang. Sakto ba? Only in the pool of Siloam. Magampon na ta, ayon ko mo makalingkod para sa mensahe karon. Father, thank you for your goodness to us. Thank you for this simple but encouraging message. Lord God, would you stir our hearts? Would you encourage us, Lord, to step out on faith and follow your will? Holy Spirit of God, bless us today. Use me, God. I need your help. Paleo gino tabangi ko. Lord, would you help me to give our people exactly what they need? God, would you help my English, help my Visayan? Please, Lord, work through me. Fill me, I pray. In Jesus' name, amen. Pwede ka mo maglingkod. Sa tanan milagro nga gihimo ni Kristo, samtang nasa diri sa kalibutan, kini nga sugilanon murag ang akong paborito, akong favorite. The story is actually very long. Taas-taas. Na mga story sa Matthew, Mark, Luke nga mas mubok dali gyud ang Dios mosulti na sa story, pero sa John nay daghang story nga taas man, nay daghang detalye. Kini nga story taas man, nindot kayo naigumang ko sa tibok story, para karon wala tay time para sa tanan. Mag-focus ko karon sa milagro sa bahin sa story nga milagro gayud. This morning we're just gonna kind of walk through the story, maghinay-hinay ta, and see what we can learn. Let's just jump right in verse number 1, John chapter number 9 and verse number 1. Kung nana say amen. As Jesus passed by, he saw a man which was blind from his birth. Og samtang si Jesus miagi, that's important. Siya nakakita og usa ka tawo nga buta sukad sa iyang pagkahimugso. Now I want you to notice, si Jesus nagaagi, nagalabay, na siya'y padulngan, na siya'y katuyuan. There was somewhere he was going. He was just passing by. He had a purpose, but as he passed by, here's what I want you to notice. Jesus saw that man. Samtang siya naglabay, padulong siya, wala takabalo sa padulong, pero na siya'y katuyuan. He was going somewhere. He was only passing by. But as he passed by, samtang si Jesus naglabay, nakakita siya nining tawhana nga buta gikan sa iyang pagkahimugso. Now this man had a problem. This man had a need. Na siya'y kinahanglan. Na siya'y problema. Kinahanglan siya sa tabang. Sukad sa iyang pagkatao. Sukad sa iyang pagkahimugso. Nabuta siya. Wag yun siya nakakita sa adlaw. Wag yun siya nakakita sa naong sa iyang mama. He was blind from birth. And Jesus
saw him. But more than he saw him, wala siya nakakita ra, nakamatikod si Jesus kaniya. Many times as we go through life, we get so busy with our own lives, dili na ta magmatikod sa mga panginahanglan sa mga tao dool nato. Now, this is a busy church. We serve God and we are very busy. Daghang work. Anybody who knows Pastor Mike knows Pastor Mike never slows down. Pero naidakong peligro diha sa kinabuhi sa tao nga busy kaayo sa pagpangalagat sa Ginoo. Kung dili ta maampingon, is that the right word? If we're not careful, we can get so busy diha sa buluhaton sa Diyos nga nadali na ta magmatikod sa mga panginahanglan sa uban. We go by people and we see them with our eyes but not with our heart. Diba? Mukita ta sa tao sa pinagi sa mata pero dili sa kasing-kasing. But Jesus, as he walked by, saw this man. Siya nakakita ni ining tawhan ang kinahanglan sa tabang ug mas importante nakamatikod siya kaniya. Can I say to you this morning, Truth Baptist Church, Jesus sees you. Ug mas importante pa, nagamatikod siya. The Bible says in Psalm 103 verse 14, "For he knoweth our frame, he remembereth that we are dust." Kay siya nasayod sa atong lawas, siya nainumdum nga kita mga abog. This morning, I just want to remind our church, when you're struggling, kung maglusod ka, kung magatubang ka sa kalisod sa imong kinabuhi, Jesus sees, Jesus notices, and He cares. And He understands. Si Jesus mukita. Si Jesus magmatikod. Si Jesus makasabot. O magpakabana siya. He knoweth our frame. You listen to me. Si Jesus nakasabot sa kasing-kasing, sa sakit sa imong kasing-kasing na walay lain tao makasabot. Ang pinakalalom ng kasakitan, dili malito na to. Diba? Dili kinahanglan kung magastuli ka ni Kristo kay siya nakasabot naan. Listen to me very carefully. So often we are looking for somebody to understand. The simple truth is, no one ever will fully understand except Jesus. Walay lain tao makasabot makasabot na hingpit, kompleto sa tanani mong sakit, tanani mong kalibog. So often ang atong mga problema, atong mga kagubot, komplikado gyud. Na so many feelings that are hard to explain, di ba? He knoweth our frame. Nasabtan kita niya. He sees you, but more importantly, He notices and He understands. Nainumdum ba ka sa story ni Job? Nagwalik ko kabayan ni Job last week. Si Job sa uska oras, nawala naggayud ang tananiyang nabatonan nining kalibutana. You remember that? Ug diha niya nang ngik-ngik nga panahon sa iyang kinabuhi. Nangita siya sa Diyos, but he couldn't find Him. I want to show you what Job said about God diya sa tunga-tunga sa iyang kaliso, diya sa panahon nga dali siya makakita sa nawong sa Diyos, dali siya, he just felt like nagbati siya nga pasagdan siya sa Ginoo. He just felt lost and where's God? Asa ang Diyos nining panahon sa akong kinabuhi? Look at what he said. I want to show it to you. Go with me to Job 23 and verse 8. Unsay gisulti ni Job sa samtang wala siya nakasabot sa nilihukan sa Diyos diya sa iyang kinabuhi. Job 23 verse 8. Do you ever wonder what God is doing in your life? Magduda ba ka usahay, Ginoo, unsa kaha? Unsahay mong gihimo sa akong kinabuhi? You ever ask that question? Job 23 verse 8. Job 23 verse 8. Kung nanasa, amen? Behold, si Job nagastudid diri ato sa iyang tulo ka higala. Dili tinod higala. Behold, I go forward
but he is not there, talking about God. And backward, but I cannot perceive him. On the left hand, where he doth work, but I cannot behold him. He hideth himself on the right hand, that I cannot see him. Tanawa, ako mo ato sa unahan, apan siya wala dito. Ug mo atras, apan ako dili makamatikod kaniya. Sa wala nga bahin. Is that the way you say it? Is it wala or wala? It's the exact same pronunciation. Okay. Sa wala nga bahin, I lost my place. Sa wala nga bahin, diin siya nagabuha, apan ako dili makatanaw kaniya. Siya nagatago sa iyang kaulion diha sa tuo nga bahin, nga ako dili makakita kaniya. Here's what Job is saying. Have you ever gotten up in the middle of the night, ni mata ka sa gabi, kinahanglan ka mo muata sa CR, pero nalibog ka asaman, and nag-feeling ka kay dili makakita diha sa kangi, trying to find You ever done that? That's what Job's talking about here. He's saying, nangita ko sa Diyos. Naglanta ko sa unahan. Wala. Nagsulay ko diri. Wala. Diri pod, wala nakakita. Diri pod, wala. He said, nagbati ko, naglihok siya, pero dili ko makakita kung unsa ang gibuha. You ever been there? Usahay sa atong kinabuhi. It seems that God is hiding from us. Magbati tang ang Diyos nagatago gikan kanato. Diha sa, it's so often, diha sa tunga sa atong kalisdanan, dili siya makaplagan na to. Mag-ampo ta, pero magbati ta nga dili mo abot kaniya. We don't feel an answer. By the way, can I say something right here? You don't need to feel like God hears your prayers. He hears your prayers. Are you listening? Ang pag-abot sa imong pagampo ngato sa dalungan sa Diyos, dili depende sa imong pagbati. Depende sa sad sa Diyos. There are going to be times when you're going to say, Lord, nagbati ko, wala ka naminaw. Naminaw siya, padayon sa pagampo. When you feel like there's a wall between you and God, keep praying. He's there. Pero usahay, nagbati ta, diha sa tunga sa dakong problema. Asang Diyos? Maghilom siya. We don't feel His presence. And we wonder, where's God? Usahay, diha sa atong panahon sa pagantos, hilom kayo ang Ginoo. O kung wala pa ka nag-experience niya na, you will. You will. Job experienced it. Everybody faces that. God is still there, but you can't see Him. And obviously, I don't mean with your eyes. You understand what I mean. But I want you to see what Job said next. Verse 8 and 9, he said, I can't find God. Dili ko makakita sa Diyos ni ining nga panahon sa akong kinabuhi. But look what he says in verse 10. But He, God, knoweth the way that I take. When He hath tried me, I shall come forth as gold. Apan siya nagakahibalo sa dalang nga ako nagsubay. Sa diha nga siya makasulay na kanako, ako mugawas ingon sa bulawan. We tend to focus on the last line of the verse. It's the famous Ron Hamilton song, Rejoice in the Lord. When I'm tried and purified, I shall come forth as gold. We normally focus on the last line because it's beautiful. But we often miss the first line, because the first line is pointing back to verse 8 and 9. Job said in verse 8 and 9, karon dili ko makakita kaniya, asa ang Diyos? Nagbati ko, dili ko makafeel kaniya, asa ang Ginoo karon? And then he says in verse 10, I don't know where He is, but I know, watch now, I can't see Him, but I know that He can see me. So I'm going to be okay. Dili ko makakita kaniya, pero kabalo ko nga siya makakita kanako, o kana ang importanteng butang. Hey Christian, listen to me. Bisan sa mga pagsulay nga,
ikaw nagatubang karong buntag, kanang kumupainomdam nimo, si Kristo nakakita kanimo. Basing dali ka makakita kaniya, basing dali ka makasabot sa imong nilihokan, sa imong kinabuhi niining panahon, but He can see you! Siya makakita, siya magbatikod, o siya nakasabot. Ang mga feelings nga dali ka magsulay mo paspo ni bisang kinsa lain, He understands. Let's go back to our story, verse 2. Jesus saw the man as he passed by, verse 2. And his disciples asked him, saying, Master, who did sin, this man or his parents, that he was born blind? What a question. Ug ang iyang mga tinun-an nangutana kaniya nga nagiingon, magtutudlo. Kinsa bang nakasala? Kinsa bang nakasala? Kining tawhana o ang iyang mga ginikanan nga siya gianak man nga buta? Can we think about that question for a minute? Natao siya nga buta. Ug sila nangatana. Natao siya nga buta tungod sa sala. Unsay sala? Diya sa matrisa ang mama? Di ba? Natao siya nga buta. O basing gisilotan siya daan tungod sa sala nga mahitabo sa umaabot. Why klaro ang pangutana? Do you know what the problem is? The disciples saw the poor man and they immediately wanted to judge him based on his trials. Mangita sila kinsa basulol alang niini. Let's just be honest. Dili ba gayud kanang atong natro nga batasan usahay? Nainumdum nagalingkod ko sa church service, pasin si Ma'am Ruth nainumdum ni ini, pasin dili. Naglingkod mi sa church service, naminaw sa pastor, nagbasa sa prayer requests. Nagbasa, kaya ang laing tao nagbutang sa pulpit. So no, paliog ampo para ni kana. Siya nag-ampo, pray for this family. Kini ang kahimtan, nagbasura ang ilang tibok pamilya. Dayan siya, what is that? In Visayan, nagbutang? Nagbutang sa paper diha sa pulpit. O yang hagtanaw sa church, yang gisulti. Yeah, I think I know why this is happening to them. Huno ko kabalo ko sa rason kininay tabo kanila. Do you know what he was saying? Kabalo ko sa ilang sala. That's what he was saying. And I remember sitting there going, what? So kung ang pagsulay mo abot kanimo, kanang baka ako maghukom kanimo? Kung masakit ka, masakit imong anak, ganang ka nga ako, I know why this happened to you. But don't we sometimes think that way about people? Kita sa laing naglusod diha sa panahon sa pagsulay, and we think, murag kini na itabo kanila tungod sa iyang gihimo. Dere, ako nakikita sa iyang sayop sa una. Grabe kayo ang garbo sa mga tao. Listen to me very carefully. Ang Diyos lang nahibulo sa rasang mga pagsulay mo abot diha sa kinabuhi sa uban. And you're not God. That kanang problema sa mga higala ni Job. Ganan sila mo sa Job, ang Diyos naghukom nimo. Wala sila kabalo. But sometimes we think that way. Dili ta mo litok kay maulaw. Pero sulod sa kasing-kasing. Angayin siya. Gaba. Now, I believe the Bible teaches that God spanks His children just like a parent spanks their children. Ang Biblia nagtulong, Diyos use the word kastigo sa iyang mga anak. And I also believe, sa akong kaugalingong experience, kung ang Diyos mo kastigo sa iyang anak, ang anak na hibalo, kini nagikan sa Diyos. Ang Diyos na hibalo, ang anak na hibalo, ikaw wala. Be very careful about judging other people's trials. You're not God and you don't know why God allowed it. Pray for them and love them.
Hunahuna kabalo ko sa rasang kininaitabo kaniya. Basin dili. It's Little Boy's favorite line. Basin. Ako si Little Boy nagsakay sa motor. Niyagin mi sa babae nga medyo buwang-buwang. Huwag na nagyaw-yaw siya ka na mo. Ako na yun ni Little Boy, I said, yang gisulti nga gwapo ko. And Little Boy said, Basin. So, I pushed him off my motorcycle. Tanaw ang tubag ni Kristo sa John chapter 9 verse 3. John chapter 9 verse 3. Thank you, wifey. John chapter 9 verse 3. Kung nanas, amen? Jesus answered, neither hath this man sinned, nor his parents, but that the works of God should be made manifest in him. Si Jesus mitubag, dili kining tawhana ang nakasala, ni ang iyang ginikanan, ang mga ginikanan. Apan aron ang mga buha sa Dios mahimong mapadayag diha kaniya. Not every trial is a result of sin. Now, of course, I understand that ang tanan problema sa kalibutan maong resulta sa sala sa tibok kalibutan. Sa wala pa'y sala, wala'y problema. But I'm not talking about that. Dili ang tanan pagsulay maong resulta sa sala sa tao nga gisulayan. Diya sa John chapter 5, ako nagwali kabayan niya na pipila kasi man nilabay, nalimot ko kanusa. Na-story kabayan sa tao nga nasakit 38 years. O klaro, gyud si Jesus nagyong kaniya, ayaw magpakasala. Arong English, sin no more lest a worse thing come upon you. Very clearly, he was sick because of his sin. But not all trials are a result of sin. In fact, daghan gayud ang pagsulay maong resulta sa pagsunod sa Ginoo. Kung mosunod ka sa Ginoo, naay problema mo dangat sa imong kinabuhi. Jesus promised. He said, take up your cross. That doesn't sound easy to me. Dili ang tanan pagsulay maong resulta sa sala. It is just our wicked pride that makes us want to judge other people during their time of trial. Ang atong garbo, mga rasang gananta maghukom sa uban diha sa ilang panahon sa pagsulay. But we don't know all the details, so it's not our place. Jesus said, kini dali ang resulta sa sala. Ang Diyos nagtugo ni ini nga pagsulay tungod naa siya'y makalabaw nga katuyuan. And may I say to you today, God has a purpose in your trials. Ang Diyos pa na'y katuyuan diha sa pagsulay ni Joseph? Na ba? Ang Diyos pa na'y katuyuan sa imong pagsulay karon? Ug ganan kong painumdum kaninyo, ang iyang mga paagi magalabaw sa atoa. Naidaghang butang nga buhaton sa Dios nga naglabaw gayud sa tanan natong pagpanabot. You just can't understand. That's the reason God doesn't tell you. Dili ka makasabot o ganan siya nga ikaw mo salig lang kaniya. Isaiah 55 verse 8, ako ray mo basa. For my thoughts are not your thoughts, neither are your ways my ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Kaya nga akong mga hunahuna, dili inyong mga hunahuna, ni ang inyong mga dalan, ako mga dalan, nagiingon ang Ginoo. Kaya ingon nga ang kalangitan, mas hataas kaysa yuta. Ingon ang akong mga dalan, mas hataas kaysa inyong mga dalan, o ang akong mga hunuhuna kaysa inyong mga hunuhuna. Paminaw na ko. Diha sa panahon sa pagsulay, ang pagsabot sa katuyuan, dili ang imong responsibilidad.
Is that clear? Kana man ang bahin sa Diyos. Ang atong bahin, mao ang pagsalig kaniya nga nakasabot man. So often, kinang atong bahin dali, kinang bahin sa Diyos. Siya kinang makasabot kay siya ang naggiya sa situation. Kita dali kinang makasabot kay dali tang mugiya. Diba? But so often kung ang watch now, have you ever noticed kung naay panalangin dali ka mangutana sa Diyos nganuman? Wow, naay panalangin nganuman lagi. Unsay mong katuyuan sa paghatag ko mayong butang sa akong kinabuhi? Do you do that? No. We only do that with trials. Diba? Kung nindo ang tanan, wow! Mayo kayo! Di panalangin sa Ginoo, mayong Diyos ka na ako. Dahil ang problema mo bot. And then we step over the line. Ginoo, kinahanglan kung makasabot sa imong katuyuan. And God says, you didn't need to know before. Why do you need to know now? It is not our responsibility to understand God's purpose. It is our responsibility to trust God's purpose. Jesus said, ang pagsulay ni ining tawhana adunay langit nung katuyuan og imo hapod. Pastor Mike, wala ka kabalo sa akong pagsulay tinuod, pero kabalo siya. He sees, he notices, he understands, he cares. But why? No. Why is his side? Stay on your side. You know, nga naman ikaw, stay on your side. Ang rason iyaha, imoha ang pagsalig. Trust in the Lord with all thine heart and lean not unto thine own understanding. Not only does Jesus notice our suffering, He also has a purpose in allowing it. Dili siya magmatikod lang sa atong pagantos. Napud siya ay katuyuan sayang pagtugot ni Ana. Let's keep reading. Skip down to verse 6. I think we're at verse 3. We're going to skip to verse 6. Para magpadayon sa story. Verse 6, kung nasa amen? When he had thus spoken, he spat on the ground and made clay of the spittle and anointed the eyes of the blind man with the clay. Sa diya nga siya nakapamulong na sa ingon, siya miluwa sa yuta. Og mihimo og lapok ginamit ang laway. Og siya midihog sa mga mata sa tao nga buta pinaagi sa lapok. Now, I just have one word for that. Gross! Luod! Laway! I mean, come on! Why spit? Have you ever asked that question? Are you blind? No. And not just spit, lapok! Here, I'm going to take off your glasses. Yeah. I mean, kung buta ko, ganahan kong makakita, pero wala pa lain paagi? I mean, really? I mean, couldn't you make mud from the river water? Nga naman laway. I mean, seriously, why did Jesus just touch him? Usahay naghikap lang. Para sa tao nga buta, naglantaw. I'll show it to you. Matthew 9:29. Turn there. Matthew 9:29. Why did Jesus make mud from spit? Nga naman dali maghikap ra. Dili ba mas nindot ka na? Beth, mas nindot na, di ba? Okay na ka. Mas mayo na. I'm going to try to see if I can make her blind with it. No. Mas mayong plano. Beth, I'm not going to make you blind. I'm going to make you dumb. Never mind. Nahitabo na. Here we go. Matthew 9. Where are we? 9 verse 9. Y'all know what dumb means? Among. Dali makastorya. Anyway, it's a play on words. Matthew 9:29. Kung nana say amen.
And then touched he their eyes, saying, according to your faith be it unto you. And their eyes were opened. And Jesus straightly charged them, saying, see that no man know it. Unya, mihikap siya sa ilang mga mata nga nag-iingon, sumala sa inyong pagtuo, mahitabo kini nga kaninyo, o ang ilang mga mata na nga able. Why couldn't he just touch the eyes? Nga naman kinang sa lapok. Nga naman kinang magluwa. Why couldn't he just say the word? Sa lain panahon, nagsultira siya. Tanawang Mark chapter 10. Mark chapter 10, verse 51. This might be Barabbas, I'm not sure. Not Barabbas. Bartimaeus. I forget. I don't remember who the blind man is. Basin Bartimaeus ni, wala ko sure. Matthew 10:51. Jesus healed a lot of blind people. Did I say Matthew? I meant Mark. Mark 10:51. Kung nana say amen? Jesus answered and said unto them, what wilt thou that I should do unto thee? The blind man said unto him, Lord, that I might receive thy sight. And Jesus said unto him, go thy way, thy faith hath made thee whole. And immediately he received his sight and followed Jesus in the way. Og si Jesus mingon ngadto kaniya, adto sa imong dalan, ang imong pagtuo mahimo kanimo nga maayo. Og diha-diha siya nakadawa sa iyang pananaw og misunod ni Jesus sa dalan. So, why the mud? Nga naman luwa. Nga naman kinala magbutang og lapok sa iyang nawog. Can I teach you a very simple truth about God? Simply kaya nga kamatuoran kabayan sa kinaiya sa atong Diyos. He doesn't always work the same way. Are y'all listening this morning? Okay. Rain, you're distracting me. Ang Diyos dili kanunay maglihok sa pariyo nga paagi. We have an English expression. You can't put God in a box. Bisaya. Dili ka makabutang sa Diyos sulod sa tangkal. Meaning, dili ka makalimita sa iyang nilihokan. Dili ka makasulti, kini ang paagi nga ang Diyos naglihok sa miagi, busa, kana lang iyang mahimo ni ining panahon na pod. God likes to work in different ways. Why is that? Nga naman ang Diyos maggamit sa lain-lain paagi sa paglihok sa atong kinabuhi. Why does God work in different ways? Watch now. This is very important. Tungod kay dili siya ganahan nga kita mo salig sa pamaagi. Ganahan siya nga kita mo salig kaniya. Nainom na maka sa story ni Elijah diya sa panahon tinggutom may ang gisulti ni Ahab. Yang gisulti ni Ahab, walay ulan hangtod ako musulti nimo. Dayon 3 years walay ulan. You remember that? Ang Diyos nagsugot ni Elijah, muato ka sa brook Kerith. I think it's Kerith. Muato ka sa brook Kerith. Hebrew is a great language. Can you make that sound? It's a great sound. You were in the Middle East. You've heard that sound many times. That's also Arabic. And a lot of Middle Eastern languages have the sound. But anyway, go to the brook Kerith. And there at the brook, si Elijah nag-inom sa tubig, gikan sa sapa, that's brook is sapa, ug ang mga langgam nagdala kaniya og karne. I also think that is gross. Luod gyapon. And but anyway, but the Bible says after a few months or maybe a year or more, ready? The brook dried up. Ang sapa nauga, namala na. Now, why did God, nag-work ihapon, okay naman, nai-agas, nai-tubig para sa propeta, o nai-pagkaon matagadlaw, okay naman gurang tanan. Nga naman ang Diyos nagtugo nga nagmala ang sapa. Tungod ang Diyos ganahan nga iyang propeta, musalig kaniya, dili sa sapa. Usahay ang Diyos magtugo nga area sa atong kinabuhi magmala sa atong financial. Aron kita musalig kaniya dili sa atong trabaho.
The brook dried up. Why? Because God likes to work in different ways, so we'll trust Him. Jesus said, I'm going to put mud on your eyes. Why? Because God likes to work different ways. Look at verse 7. John chapter 9, verse 7. Kung nana say amen? Amen. And said unto him, Go, wash in the pool of Siloam, which is by interpretation sent. He went his way, therefore, and washed, and came seen. O miingon nga to kaniya, ato panghilamos dito sa limaw sa Siloam, nga sa paghubad pinadala. Busa siya miadto sa iyang padulngan, og nanghilamos, og mibalik nga nakakita. I want you to notice, not only did Jesus see this man and notice his trial, not only did he have purpose in the trial, he had the power to solve it. Napud siya'y gahom sa pagsalbad ni ining problema. Wala kong kabalo sa imong problema karong buntag. Pero kabalo ko kaniya na naigahom sa pag-ayo sa imong problema. Pero kini ang dakong pangutana karong buntag. Si Jesus naigahom sa pag-ayo sa imong problema. The only question is this: are you willing to follow His instructions? Buot ba ka musunod sa iyang pagpahimangno is the correct word, iyang pagsugo. Let's just use the word sugo. Sugo. So often in our lives, God gives us the solution to our problem, but we aren't willing to do it. Sa daghang panahon sa atong kinabuhi, ang Diyos mohatang nato sa kasalbaran sa atong problema. Pero ang problema, dili buot ta mo sunod sa iyang sugo. So I want to ask you this morning, do you believe that Jesus has the solution to your problem? Nagatuba ka nga si Jesus na ikasalbaran sa imong problema karon. Sunod, buot ba ka motuman sa bisan unsa nga iyang isugo kanimo? See, our problem is God gives us the solution and we say, well, I'm going to change it a little. Ang sugo ni Jesus nga ito nining butang nga tao, simple pero specific kayo. There's only one pond. Uska limaw. Why that pond? Unsay nga special butang kabahin sa limaw gitawag, I forgot what it was. Siloam. Yes, you're saying it correct. It was playing tricks with my ears. Siloam. I think it's because my whole life I've pronounced it differently. So nalibog ko. Why was this pool of Siloam special? It wasn't. Then why did Jesus send him to the pool of Siloam? Jesus wanted to see, does he really trust me? Trust and obey. Pagsaligra ug pagtuman niya. Siya nga itong problema. Ginoo nga naman ikaw nagtuwa din yung problema sa akong kinabuhi. God says, trust me. Sige, ginawa ko mo salig ni mo. O kini ang kinanabuhaton ni mo aron ayaw ni mong problema. Kana ba? Walay lain? Isn't that our problem? We know what we're supposed to do, but we don't want to do it. Kabalutang, Diyos ka nang kita mahimong faithful sa church, pero dalita ganahan maghimo ni ana. Mas sayon magreklamo gyapon kabayan sa problema kaysa pag-change sa atong naandan. Jesus said, go wash the mud off your eyes at one pool. The pool of Siloam lang. Para nako, si Jesus nagtesting lang sa iyang pagtuo. Tungod kung nagasalig gayud ka sa Ginoo, mutuman ka sa iyang sugo.
Pero daghang kasalbaran, dali gayud makaplagan, kay ganahan ta mo ato sa lain limaw. Why do I have to go all the way to Pool Siloam? Mas tulang suba. Diba? Pagsaligra o pagtuman niya, kadaghang sa kasalbaran, di yun makaplagan tungod sa, how do I say it? Tungod sa stubbornness sa mga Kristohanon. Do you believe that Jesus has the power to solve your problem? Are you willing to follow His instructions? What is it that God wants you to do today? Ang mga milagro sa Diyos, maangkon lang nila nga mosalig ug motuman. Kinahanglan ba ka og milagro karong buntag? You need a solution? He's got it, but you got to do it His way. Iyang paagi lamang. On every head bowed, every eye closed, tugon ang mga ulo, yung mata.